Travels. Importante. Youtubers. Lo máximo. Perú. Adlaw sa tanan no, mga ka-travelers nata diri karon sa Japan diri sa Udong no. Indot kayo ang ilang udong mga ka-travelers. Dagan kayo ang ilang udong nya nindot kayo nya lami gud kayo pod. Makaingon ta nga lami kayo ang udong diri sa Japan, the best kayo kay matest gud nimo ang iyahang kalami ba. Atong sulayan mga ka-travelers. Mga ka-travelers oh. Lumit kayo mga ka-travelers. Mukha ni mga ka-travelers no, lami kayo ang udong. Muna nga the best kayo ang udong diri sa Japan. Bako to ang mga step by step kabuhaton diri sa Japan nga magbuhat ka og kanang makakuha ka sa udong no. Linya, manog linya. Basta ako ipakita sa inyo mo to siya nga part no nga nindot kayo ang luan pa ng udong, humol pa to sa bula-bula nga tubig no. Muna ang pinaka best diri sa Japan mga ka-travelers. Ang udong diri nindot kayo. Muna ang mga style diri sa Japan mga ka-travelers.
Muna ang pinaka number 1 diri sa Japan nga udong marugami udong Japan no? Muna ang pinaka number 1 pinakalami gyud nga udong sa tibuok Japan. Ini nga udong. Dagan ang mga tourist nga ngani diri, mga turista, malit sila ani. Kini nga udong man sila mga ka-travelers. Muna ang paliton sa mga muari diri kanang Batong Osaka, Batong kanang muari Tokyo. Nasa lang mga tourist guide ba nga ipakaon yun nila diri mga daghan kay mga tao diri mga ka-travelers gamay naman ni siya pero lami lang kayo ang ilang udong diri mga ka-travelers muna mga ka-travelers before pa ka mabutang da lapawan pala da mga ka-travelers no? Ang udong diri muna ilang udong style diri mga ka-travelers nindot kayo ang ilahang udong mga ka-travelers gawas na mga ka-travelers no kay kusog na kayo ta kundi ang ilang style diri sa gawas napoy mga lingkuranan diri mga travelers no ano lingkod mo relax ang tao napod sila punuan diri mga travelers sulod sa ilang kananan sa babaw kundi ang style diri sa mga udungan travelers. Kamot wala ko kabalog unsa ning wala ka mo dagan sa Pilipinas ni. Dagan sa mga kabukiran sa Pilipinas ning mga dahuna, gahay mangod siya. Nigulog dugay mahulog mga ka-travelers ba. Kuno lang si mga ka-travelers no. Pagbabae, sign sa babae. Side po sa lalaki mga ka-travelers no. Nakupod lang CR nila. Yan, inigawas ni mga ka-travelers. Pwede po kami inom dayon dayog. Mga inom nun soft drinks, coke, no? Naandri mga style diri mga ka-travelers. Muna ang udong nga pinaka-the best diri sa Morogami. Number 1 yun siya sa tibuok, Japan. O sa sunod na po mga ka-travelers, no? Mayong adlaw sa tanan, mayong buntag ug hapon mga ka-travelers. All glory to God. God bless you. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.